Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, Kita ragyud ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan. kinsa pa man di ay ang magtinabangay, Kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, kita ra gihapon bay. kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon-ta gihapon na mag-abahon, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, kita ra gihapon bay. Gamay pa nga pag-ato nasig bay, gamay pa nga pagsakripisyo, ikaw kita kita ragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. Mass intentions offered August 28, 2020, Friday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, Anampi Arcos, Angeli Bano Valdebera, Willie Ligayo, Eugene Samuel, Juju and Bernadita, Wilfredo and entire family, Roger Chai, Fitch, Chisa Cristil Zamora, Angela and Sergia Ocañada.
for spiritual strength, good health, protection, safety, and enlightenment of Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernados, Kabilan and Villamor family, Rooney and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jane Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea H. Bauer, Joliet and Carl Peras, Eddie, Daris, Crisilda, Haka, Kabatingan, and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Jeffrey Ugaleno, Sigmund family, and Volue family, Elizabeth, Concordio, Felipe Sr., Jonathan, Vincent, Eugene, Gloria, Rolando, Abindanyo, Sanchez, Igos, and Chavez families, Rosilo, Rabi, and family, Filipe, Dalin, Gloria, Lilibet Haka, and Angelique Haralbi, Ocanyada, and La Penoria family. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, say pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene Inclino and family. For good intentions of Maria Divina, Endrina, and Gaudentia Texon. Deliverance and conversion of Roger Chai, Chisa Cristil, and Fitch. For guidance and enlightenment of Esther during the review for the recertification of the American Board of Internal Medicine. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Tesing family, Enclino family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Messina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Enclino family, Rodolfo Enhente, Inocencio and Ramon Toyogan, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag Hain Kadto and Rica Frente family, Miss G. Laurentes family, Ramos, Beloso, Belleza clan, Ya family, Angela Mary Chair La Penoria, Bacos, and Hubilag family. Birthday of Charles, Leo, Maria, Juliana, Marjorie, Alma, Simon Peter, Antulo, Ezra Kyle Abindanyo, Lance Judil Narbuada. 8th birthday of Kaori Monica Cabigon. 19th birthday of Thrill Fanilag. For the school year 2019-2020, from Kian Zairawa B. Ariglo, Nicole Ann Talibinyo, and Lourdes Kindergarten School Educating Committee. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, and Naon. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, and Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, and Rimo. Victory, Fernando, Eleuterio, Bidasco, Candida, and Lydia. Eugene, Jesus, Elizabeth, Jamie, Remy, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo Manoreña, Atorno Paterna Belsinia Jr., Agnes and Nieves, Josepos Peregrino, Amy Dioscoro, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, and Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, and Maria Corazon, Cecilio Radaza Sr., Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Proctusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Toclis Isagane, Lourdes Lucrecio, Edwin, Charles Sogbert, Josepina, Gaudentia, Josephine, Rudnep, Cesar Luzada,
Giancarlo Nemel, Michael Losada, Juanita Losada, Matilde Milgar, Joel Losada, Fe Losada, Silas Umandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Cabatingan, Wida, Nef, Elina, Oping, Vector, Berting, Gori, Enes, Henyo, Tinay, Merto, Rita, La Lucha, and Inigo Sr. Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jengol, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, and Cornelia. Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Peyo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolena, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, and Dolores. Ricarda, Amado, Oldarico, Winifrida, Matias, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, and Celso. Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, and Dominga. Hanili, Hospicio Sr. and Jr., Presentación, Erlendo, Porferia, Tomás, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Runa May, and All Souls. Severina, Telesfuro, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, and Eutequio. Gerarda, Dominador Senior and Junior, Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Lisa, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidjong, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, and Rolando Sr. Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emerian, Federito, Florendo, Pilar, Jobito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr. and Jr., Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, and Oscar. Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Joscoro. Imedyo, Pamencia, Josebus Benyalun, Joscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Louis Tohoy, Ronelo, Amparo, Roldan, Douglas, Candelaria, Nicolas, Luis, Norma Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cerelo, Tito, and Dalmacia. Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, and Angel. Binancio, Julieto, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Junicio, and Adriana, Gertrudes and Narcisa de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix, and Marisa, Alex Murakami, Jose, Jesusa, Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe, Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paridis, Chris Jane Laurente, Pacincia Laurente, Gina, Boy, Joy, Justin Paul, Hostino, Paulino Jr., and Sr., Soledad, Yoleheyo, Rinaldo, Nicolasa, Don Ryan Batayula, Rosario Tabat, Felix, Timotea, Modesto, Basilia, Pelogio, Margarita, Felicida, Manuel, and Apolonia. Celestino, Flaviano, Gregorio, Milicio, Ingracia, Prema, Severa, Maria Aquiliana, Cherilyn, Wilfredo, Bonifacio, Alejandra, and Domingo, Victoria, Felicissimo, Corazon, Evangeline,
Maria Antipolo, Ruel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Leti, Fausto Irmac, Ansilma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clem Andreos Lienos, Belinda Sicuya, Sutira Dumdum, Fortunato Dumdum, Fortunato Dumdum III, Bibincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio Dennis Cañete, Jose Jesusa Gaudiusa Luab, Arturo Luab Sr., Alin Luab, Sheben Clark Luab, Bernardino Lim Sr., Aquilina Dotelios Vidal, Camilo Hacusalem, Judito Nolan Tapalis, Agustin Leria, and Agustina Leria, Satorina Leria, Ivy Istañero, Demetrio Edalberto, Juan Senior, Erlinda Vector Hospicio, Bandilla Tia Miding, Judicia Dado, Pablo, Primitiva, Rosana, Maria Teresita, Crescencia, Imot, Gloria, Felimon, Lucia, Agostina, Juaneto, Jane, Shirley, and Alfonso. Feliciano Pantorella, Carmen Generoso, Carmen Jesus, Gaudiusa, Lebrada, Angel, Catalina, Jeme, Dorotia, Remigía, Sexto, Juanito, Quentin, and Daday, Fe, Egmedio Senior, Loreta, Emily, Agustin, Luna, Alme, Judita, Rosani, Judasia, Ingracia, Ponciana, Bernardino, and Susimo, Mike Ong, Bergie Ong, Gaudencio Olaa, Dapina Generoso, Natividad, Cesar Norma, Gregorio, Ramona, Carmelita, Violeto, Cornelio, and Guillermo. Contrada, Hilaria, Joseph, Yoloheyo, Susan, Paz, and Epipanya. Wilma Malihaw, Pordo Malihaw, Tita Alvarez, Carmen, Juvenal Osorio, Paterno Belsinia Jr., Mariano, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bungtan Jr., Gudoprido Anjoscuro Kapangpangan, Juan Anyefronia Kapangpangan, Vicente Ang Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josipos Abaya, Sisinando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Sotira Miguelien, Rodrigo Roberto Maxima Sinon, Reiki Jonesio Antonia and Felix Yuson, Edgardo Apolonio and Vidal Siroy, Monsignor Jutay, Adelino Lucita and Catalino Kabatingan, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Esperanza, Jose, and Isabel. Berhelio Exaltacion, Teresita Josefa, Agustin, Catalino, Immaculada Olminado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncionita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron, Juanito Nadal, Cesar Carbonella, Ibilen Pilar, Berna Soberano, Armando Fortos, Corazon Fenida, Cristina Acailar, Neloberti, Encarnacion, Enrique Sr., Vilma, Erlinda, Orlando, Rene, and Jose. 9 days Novena of Alex de la Calzada, first death anniversary of Paul Anwar Bellarial, Natividad Sarino, and Milagros Sanchez. Birthday of the late Franz Ace Iray, Corazon Ramos, Nanay Tina, and Ricardo Referente Sr. 8-day Novena for the 30th anniversary of Maria Hazel Reyes Opulentissima. 7th-day Novena for death anniversary of Caridad Formoso. 7th-day Novena of Yolhel Pastoriza. Death anniversary of Lucino Navarro Atelio, Ponciano Jimena, and Denise Lourdes Eyog. 19th death anniversary of Antonina Pacanya, and all souls and purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog nato si San Agustino, usa ka obispo ug doktor sa atong simbahan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nami anhin, aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaloy kami. Ikaw ang Ginoong Diyos, kaluyan mo kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dad-uno tat kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bag-uha dinhi sa imong simbahan ang espiritu nga imong gipatuhop diha kang San Agustin imong obispo. Aron sa mapuno na kami sa maong espiritu, uhawan unta kami kanimo lamang ang tuburan sa kinaadman ug pangitaon ikaw namo ang tinubdan sa gugma sa kahitasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog, palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mabunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong wala maluwas, apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam, ug isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa unsa naman unyay kapuslanan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon ug sa mga batid sa latugi niining kalibutana. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam niining kalibutana. Kay maoy pagbuot sa Dios sa iyang pagkamaalamon nga walay tawo nga makaila kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong kinaadman.
Apan gibutan sa Dios ang pagluwas ni adtong mutuo pinaagi sa ilang giingon. Binuang nga mensahe nga among giwali. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Grego nangita og kaalam. Apan alang kanamo nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahia wala kahimut-i sa mga Hudiyo ug giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang niadtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Panglukso kamo sa kalipay, kamong mga matarong diha sa Ginoo. Ang pagday gikan sa mga buutan, angay gayud pasalamatan. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga may napulo kakuldas, awita ang iyang kadayganan. Tanan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Kay matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugmaon siya sa kaangayan ug katarong. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Tanan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Gikawang sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran. Iyang gipakyas ang daotang mga tinguha sa katawhan. Ang laraw sa Ginoo nagabarug sa kahangturan. Ang tinguha sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Tanan. Puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misugilon ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlawa ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalag lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot. Busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi ina kadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon, dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya, ang mga danghag miingon sa mga maalamon, "Bahini kami diutay sa inyong lana,
kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan, ang mga maalamon mitubag. Ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamog inyong magamit. Busa, ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhonon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirahan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhonon mitubag. Wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa, pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang ebanghelyo sa Ginoo, Dahigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. a long time ago, naay usa ka bata nga nangawat. 11 anyos pa lang ang iyang edad. One day, he went with friends to steal a fruit from a neighbor's tree and got away with it scot-free. Later, he said, nangawat siya dili tungod kay gigutom siya, but simply because he knew stealing was something not permitted by the law. Stealing for the sake of stealing, for the sake of the joy of doing something bad. The boy's name was Augustine, who would later grow up and write about his sins in his autobiography entitled Confessions. If you want to know more about this particular boy or man and the many other sins he committed, including sins of the flesh, then after this Mass, go and read this book entitled The Confessions of Saint Augustine. You will be amazed that such a sensual and worldly man would one day end up becoming a priest, a bishop, and a great saint. Saint Augustine was born in the year 354 in Tagaste, somewhere in northern Africa, at a peaceful period of time when the persecutions against Christians were already put to an end, and the Roman world was slowly embracing Christianity as the official religion of the Roman Empire. Samtang ang kadaghanan gibunyagan na isip Kristiyano, si Agustino nagpabilin nga pagano, bisan pa man nga ang iyang inahan nga si Santa Monica kugihan muampo para sa iyahang kausaban. Nevertheless, Augustine was lucky to have had a good education. As a brilliant student, he excelled both in Latin literature, in rhetoric, and very soon also in philosophy, until he became a rhetoric teacher himself in various places and a renowned philosopher expert in Platonism. Unfortunately, while going up the social ladder, he started embracing other beliefs contrary to the Christian faith, unheedful of his mother's advice. Moreover, contrary to his mom's wishes, he fell in love with a particular girl with whom he had a son named Adeodatus, out of wedlock, kay di pa man sila minyo. After about 15 years, he broke up with this girlfriend. Nakigbuwag siya sa iyang uyab kay nakakita siya lain nga mas bata, mas gwapa, o mas
datu. And he wanted to marry this other girl, much younger and more beautiful than the mother of his son. But something happened. It was exactly at this time that God finally intervened in his life in answer to the earnest and persistent prayers of his mom for his conversion. Augustine's quest for the truth brought him to Rome and then to Milan, where he would finally find Christ. While listening to Bishop Ambrose deliver his homily at the Cathedral of Milan, Augustine felt the power of his words and started to be drawn to the Christian faith. At first, he regretted having forsaken his first lover for someone else much younger. So he started to call on God for a change of heart, but still hesitant and unwilling to ask for baptism. This was so evident in the prayer he wrote in his confession some days after meeting St. Ambrose. Grant me chastity and continence, but not yet. Not yet now. Baguhin mo na po ako, Panginoon, pero hindi pa ngayon. One day, while having a chat in the garden with Alypius, his best friend and a longtime friend, and still disturbed by the sinful lifestyle he had been living up to that time, he heard a mysterious voice telling him repeatedly, "Tolle, legge, tolle, legge," meaning, take up and read. Punita ug basaha. So he approached the table nearby and took the Bible from which direction he was hearing the voice. Giablihan niya ang Biblia, and when he opened it, he found the passage from Romans chapter 13, verses 13 to 14, that said, "Let us conduct ourselves properly as in the day, not in orgies and drunkenness, not in promiscuity and licentiousness, not in rivalry and jealousy, but put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the desires of the flesh." Alypius, his best friend and partner in sin, read the same passage after him, and on that day, both of them got converted. After several months of preparation and Bible study, Augustine was finally baptized as a Christian, to the great joy of his mom, who never gave up praying and weeping for a wayward son. Together with him, also his friend Alypius was baptized. Their partnership in sin soon turned out to become an amazing partnership in grace. Very soon, both friends would be ordained priests, and then as bishops, and later on, after their death, both of them would become saints in the church. But it was really their quest for the truth together that bound them as friends, and it was God's grace that enabled them to finally find Christ, the ultimate truth, the satisfaction of all their passion, and the joy of their heart. May the Eucharist we celebrate this evening in honor of Saint Augustine awaken in us a deep sense of longing for the true joy of our heart and the ultimate truth about life. May it encourage us to persevere in praying tirelessly for young people, especially the wayward and the delinquent. And may the friendships we forge with one another be truly an amazing partnership in God's grace towards holiness of life. God is good, sobra, sobra, sobra. Palihog manindog.
Ang kahimayaan sa mga santos mao ang bunga sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Busa, sa pagsaulog nato ni ining pangilin ni San Agustin, sa ulogon nato ang kamang gihatagon sa Dios. Masaligon sa iyang kamang gihatagon, magampo kita ngadto kaniya. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Dios maghingpit sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Sa ingon mapadayon niini ang kinabuhi ni Kristo dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Dios manalangin sa buhat sa mga batid sa teolohiya ug maglamdag kanila sa paghigugma sa pagpanuki-duki mahitungod sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag sa hingpit nga kapahulayan diha sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, patalinghugi kami. O Dios, mibuot ka nga si San Agustin maalam mong magpuyo diha sa pagtuo, paglaom ug paghigugma sa imong simbahan. Pinaagi sa iyang mga pag-ampo, mutubo unta kami diha sa kasantos sa ingon, maangkon namo ang hingpit nga pagkakabig nga imong gitanyag kanamo. Pinaagi sa imong anak nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalat. Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo, haro ng akog ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sa pagsaulog namo sa handumanan sa among kaluwasan,
Nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron kining sakramento sa gugma mahimo alang kanamo nga timaan sa kahiusa ug bugkos sa gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Agustin. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayag kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos ang kapuuman. Puno ang langit ug yuta sa imo hibayang kusana sa Tay ko na nagahani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gayod ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhas siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi sa tapos ang panihapon, mikuhas siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa yamat tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaduwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ni San Agustin, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amoy kaw nga daygon, ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, ubahan kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kaihiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindong. Mag-ampo kita, nga moabot unta ang ginharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace with you. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Palihog manindog. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga magsanto sunta kanamo ang among pagtambong sa bangkete ni Kristo. Aron sa pagkahimo namo nga iyang mga bahin, mahimo kaming sama kaniya nga among gikalawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We plight your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint John Bosco, pray for us. Please all stand. Ang Ginoo maana kaninyo, Manaw sa kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Ginoo, sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon o karon.
Kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami luna, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nagihatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa